Hello guys, good morning. So mauday ni siya si Percy, no? Mangayo po ni siya og crackers. So ito siyang tagaan. Dili lang si Max ug si Bambi nga atong na vlog datong ni Agi, but si Percy pod na siya. So karon guys, while nagkaon siya ato siyang ipalailan ni Mickey. So atong tawagon si Mickey para ma-friend sila. Mickey, duol ni Percy dali. Kiss. Para siya guys. Friends sila. Ganahan good kaayo si Percy ni Mickey. Yehey.